kanatong tanan mga igsoon o Shalom Alinaw Yalkol Israel ang kalinaw manakanato og sa tibuok Israel. Kain ano'y ikulim laas gabar ni gitaymit ay labian ay mit kay wala kitay mahimog batok sa mga pulong sa kamaturan dili sa pagdapig sa kamaturan. Ang hinapunta nintaknas kagabion sa pagpaambit o mubo no sa nga mensahe alang atong mga kalag nga nagkinahanglan og kaluwasan nga tinuod kikan sa atong nga dunay Elohim na siya dunay Yeshua HaMashiach. So anita sa atong mensahe tahura ug kahadloki ang Elohim. Kaganinang buntag lang gyud maigsoon bag-o lang yun na hitabo ang kusog nga linog dito sa Luzon nga miabot og 7.1 magnitude nga mihugno sa mga building, mihugno sa mga tulay, miguba sa mga kalsada o pipila usab ang nangamatay sa maong linog. Mao na ang labas kayo nga balita na nahitabo kaganinang buntag dito sa Abra o dako kayong area nga abot apil ang Southern Luzon, Quezon noon sa patong mga igsoon abot pa gani sa Bicol ang maong linog. So mao na ang mga sign sa mga talagman nagipadala sa adunay pagpakita sa iyang kasuko ngadto sa mga tao na walay pagtagad sa kamaturan. Nonoa, tuo ko nga ang mga linog, gamay lang kayo na nga makastigo alang kanila, o dili ka na makapahinulsol kanila, o dili ka na makapahimo kanila sa sa pagpangita sa kamaturan. Kay ang tao lagi adunay nay tagsa-tagsa ka mga reliyon o ang matakusan nagtuo ng iyang reliyon mao gyud tinuod. Mao na nga kung mahadlok man siya inigabot sa mga linog o uban pang makatalagman magpakainit na gid siya diha sa iyang reliyon kay mo may iyang gituohan nga mao na ang kamaturan. Wala naman sila ideya sa pag-imbestigar sa iyang kaugalingon kung kanang ilang reliyon mao na ba na ang tinuod, mao ba na ang nagdala sa kamaturan, mao ba na ang luwason sa Elohim sa katapusang mga adlaw. Wala na sila'y pagkabana ni anak mga igsoon. Kay hugot na kayo sila sa pagtuo ng ilang mga reliyon nga ilang gituuhan kung sa mga reliyon na ang ilang ipasakupan. Hugot na kailang pagtuo nga kana mao na insakto nga kung magpakainit man sa paghalagad kuno kay sa Ginoo ang mobalik ra gyud sila sa ilang reliyon nga gituuhan nga mao'y insakto. Apan subo kayo mga igsoon kay walay reliyon dinhi sa kalibutan ilabi na diha sa katilingban sa mga Kristiyanos nga dunay tinuod. Ang tanan subo kong isulti na ang tanang reliyon negosyo lamang. Wala kanay kaluwasan. Walay nagtudlo ni anag kaluwasan. Ang kaluwasan nga ilang gitudlo diya pantalya lamang kana sa pagpadugok sa daghang mga tao. Apan ang tinuod wala kay paglaom sa kaluwasan. Anang reliyon nga inyong gipaskupan kay kana negosyo lamang mga igsoon. Basta reliyon gani nga na-involve ang kwarta diha sa panimbahon na ay mga sibot negosyo gid na siya mga igsoon. Wala kay madaw-daw diya nga kaluwasan. Ang imurang kwarta maoy gidaw-daw sa pastor nimo. Muna na kining mga linog nga nahitabo karon dili na makapausab sa mga tao sa ilang reliyon. Nang parang ako ginagmay ra ning kastigo sa adunay kanang mga linog dili na makapausab sa tao sa pagpangita sa kamaturan. Kaya lagi nagtuo lagi sila nga kanang ila reliyon nga gibarugan karon mo na nay tinuod. So ang adunay nalay mag-igo sa iyang mga pinili kung asa karon ang iyang mga pinili ang adunay nay mag-igo sa pagdala kanila ngadto sa tibuok nga kamaturan
nga mao ang Torah sa Adonai. So, ang pangutana nako, linog ba ang imong gikahadlukan? Sa linog na hadluka, pero sa linaw nga kalayo wala ka mahadlok. Oh, sa pagkabot linog nataranta, dagandagan, hilak-hilak, singgit-singgit sa Ginoo. Siya git sila sa Ginoo, lumbag panguros, lumbag ampo sa ilang Ginoo. Sa linog na hadlok sila, pero sa linaw nga kalayo wala sila mahadlok. Kaya nga naman, human sa linog, padayon sila sa ilang mga pagpakasala. Na nagunas pinadiyag may B20. Gisulti na guna nga ang mga tao, human makatilaw sa daghang mga katalagman, wag yapon maghinulsol sa ilang mga daotang buhat. Wag yapon maghinulsol sa ilang pagsimbag mga Diyos-Diyos. Wag yapon maghinulsol sa ilang pagpanapaw, sa ilang pagpatama mumuno. Wag yapon nanas pinadiyag may B20. Na kanang mga katalagman dili na makapausab, dili na makapahinulsol sa tao. Na unsa man din abrat, unsa may tuyo sa Adonai kung di na makapausab o makapahinulsol sa tao. Ang tuyo sa Adonai ang katalagman kastigo, pagsilot sa mga tao, pero dili na para pagpahinulsol sa tao. Kaya gisulti pinadiyag na bisan nakaabom sila grabe katalagman, di yapon sila maghinulsol, pinadiyag ni 20. Di gyapon sila maghinulsol bisan kung grabe ng katalagman na hitabo sa ila. Munang ang katalagman kastigo, silot, dili para pagpahinulsol, kung dili para pagsilot kanila. Silot na siya, kastigo na siya. O, tanawa, basaw na ko ni 2 Tesalonica 1:8. Kalayo nga nagdilaam ang ipahamtang niya nga silot kanila nga wala muila sa Elohim. In flaming fire, taking vengeance on them that know not Elohim. Muna na amang igsoon. Di ganin, linog lang. Nagdilaab nga kalayo nga nagdilaab. Ang ipahamtang niya nga silot o panimalos kanila nga wala mo ila sa Elohim. O wala mo dawat sa maing balita sa atong Adonai Yeshua. Mga igsoon. Kalayo nga pa'y grabe ang linog. Kalayo. Mo'y labaw pas linog. Pero para unsa? Para maghinulsol mo? Dili para maghinulsol mo, kung dili aron kasilutan mo. Panimalos na, ipahamtang niya nga panimalos ang kalayo nga nagdilaab. Dili para makahinulsol mo, kung dili aron silutan mo. Mo man gusto ninyong paabuton ang silot, dili man ang pagbagko sa inyong boy. Di man mo gusto ka pahinulsolon. Ay, ang silot. Wa man kamoy tinguhas pag hinulsol, wa man kamoy tinguhas pagpangitas kamaturan, di ang silot mo inyong matagamtaman. Kalayo nga nagdilaab ang ipahamtang niya nga silot o panimalos kanila nga wala mo ila sa Elohim o wala mo dawat sa maing balita sa atong Adonai Yeshua. Mag-anto sila sa silot nga mao ang walay katapusang pagkalaglag. Laglag ang toyo sa silot, mga igsoon. Laglag ang toyo sa silot. Dili para maghinusol, kung dili para laglagon. O ipahilayo sila gikan sa presensya sa Adonai o sa iyang mahimaya o gahom. Kita ninyo? Mag-anto sila sa silot nga mao ang walay katapusang pagkalaglag. Ano na inyong gusto? Pag di mo maghinulsol, mo balik sa sugog balaod sa Adonai, di mo magbalik sa iyang mga kalagdaan, kay enough na sa inyo ang gitawag ninyo grasya. Grasya, hayahay nga kaluwasan, dawat limpyo nga kaluwasan, nga dili mo tuman sa sugo, kay maluwas na. Ha? Dili mo tuman sa sugo, kay mo maluwas na. Mga igsoon kay luwas na. Mga igsoon, tanaw nato na ang pattern sa kaluwasan. Tanawan ninyo ang pattern sa kaluwasan sa Efeso 2:8. Ang pattern sa kaluwasan nga gisulti sa Efeso 2:8 mao ang Exodus. Nga unang giluwas ang Israelita gikan sa Egypt, human maangkon ang kaluwasan sa mga Israelita, human maangkon sa mga Israelita ang ilang kaluwasan, ay pagihatag ang balaod. Di patuman sila sa balaod, o wala mamalibad ang mga Israelita.
Wala siya moingon nga, di na kinahanglan ng balaod di mo Adunay. Total, luwas naman may. Di ba, ingon ana ang katarungan ninyo? Luwas na ta sa dugo ni Kristo. Di na ta ang mutumas balaod. Tanawa ang pattern sa kaluwasan dito sa Exodus. Gihatag ba ang balaod? I-condition ba ang balaod aron sila maluwas? Wala. Wala ihatag ang balaod. Wala'y balaod na gihatag dito sa Egypt aron luwason ang mga Israelita. Giluwas o na sila daan ay sila gitagaan sa balaod. So di modo, human ka mo to sa Ebanghelyo ni Adonai Yeshua, human ka mo dawat siya ngalan, aron ka maluwas, nan mudason ni ana ang pagtuman sa iyang mga suko. Ha? Kaya di ka matawag na luwas kung di ka matuman siyang suko. Ang tawag sa imo anak, rebelde. Ang tawag sa imo, mga igsoon, kriminal, manggulo sa pa. Ang tawag sa imo, dautan. Rebelde. Basta musumpak sa sugo, rebelde ang tawag, dili luwas. Ang tinuod na luwas, mutuman sa sugo. Niya pati ka mutuman sa sugo, silot na nagdilaab, na kalayo, ang imong maangkon. Walay katapusan nga pagkalaglag ang imong maangkon. Kung dili ka, mutuman sa iyang nasugo. Mga igsuon. Unsay kadlukan niyo? Linog. Unsay gisultis panultihon? Apan, panultihon 1:31. Apan, ang mamati kanako makaangkon gayon sa seguridad. Mahilayo siya sa kakuyaw o wala siya angay nga kalisangan. Muna isulti sa panultihon. Hadlok ka bas linog? O sa nga kataragman ni may kadlukan, niya ay pasalig sa panultihon 1:31. Kung musalig ka, mamati ka sa Elohim, makaangkon ka og seguridad. Unsa may imong pamatian? Ang iyang pulong. Unsa man ang pulong sa Elohim? Ang Torah. Pag di ka mamati sa Torah, di ka makaangkon sa seguridad sa imong kinabuhi. Pero kung mamati ka sa Torah, sa Adonai, maangkon nimo ang seguridad sa imong kinabuhi. Mahilayo ka sa kakuyaw ug wala kay angay kalisangan. Mga igsuon, muna nahitabo na nas amo, nahitabo na permisa ko, itong bagyong Odette, mga igsuon, nang lupad na mga atop sa among mga silingan, napay mga balay diring nangatunga, tangtang ang katungas balay, nagpabili ng sala. Grabe ang kakusog sa bagyo. Dili sa among atbang, grabe nangagubag ilang mga balay, pati among mga sikakilid, sikaluyo. Pero, ang kalisang, hadlok, wagi na, maabot sa kungunahuna. Wagi na, mo santok sa kasing-kasing. Nagsigir ako, pasalamat sa Adonai tungod sa bagyo ngayong ipadala. Malipayon ko gawit-awit gadahil sa Adonai, uban sa pagpasalamat na salamat dining bagyo Adonai nga mga ipadala. O kinaunta ng tao makaamgo niini. Pero ang akong pagsalig, anak kanimo Adonai, ikaw ang tagias bagyo, ikaw ang tagias akong balay. Bahala na ka kung itugyan nimo kong balay nga mapukan o maguba. Pero tabang sa Adonai, mura gid mulis ang paminaw nako sa kong atok sa balay, pero pagkabuntan wala maunsa ang akong atok. Mga igsoon, okay na gyapon na ako ito gawas o salang kasin nga natangtang sa kinakiliran sa gawas na nga side, mga igsoon, sa gawas na natangtang ang usalang kaboksing na taya o daot o busloton na sadto nga sing bitaw pero Adonai tangtang aron alisdan lang nako. So na mahilayo ka sa kakuyaw, wala kay angay kalisangan, basta mamati ka sa Adonai. Unsa mo pamatian? Ang iyang Torah, kay muna ang iyang pulong. Pero unsa may pamatian ninyo ron, mga Kristiyanos? Ang inyong pastor, ang inyong mga preacher, mo inyong pamatian. Nga inyong preacher gawali, inyong pastor gawali, again sa Torah, wala na ibalaod. Grasya ang Torah, nitoo mo. Pero sa magbubuhat, sa Elohim, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, wa mo mutuo. Nga ang iyang mga sugo, walay katapusan. Kadaghan kayo ng sitas o porosyon diyan sa Torah nga nag-ingon, usak kini kabalaod nga walay katapusan. Ang balaod, ang Shabbat, balaod nga walay katapusan. Tapos ang mga pastor magwali nga ang balaod, ang Shabbat, panahon na sa mga Israelita, panahon na ni Moses dito sa Kamingawan. Asa may imong gituuhan?
ang pulong sa Adonai. Asa imong pamatian, ang Elohim o ang imong pastor? Ang Elohim nagingon nga ang balaod sa Shabbat, balaod nga walay katapusan. Usa kini kailhanan tali kaninyo ug kanako. Pero ang imong pastor nagwali nga ang Shabbat panahon na sa mga Israelita dito sa Kamingawan. Unya nito o ka, buot ipasabot ang imong gituuhan, ang pastor dili ang Adonai. Pag abot sa katagman, ikaw ug ang imong pastor maglumbag panagan sa kalisan. Di ba nila ako mga amigong pastor direo? Dila na ko hinganlan. Ilang mga balay na naguba. Mga pastor sa mga born again, pastor sa baptist, nadya mo silingan, mga pastor born again. Pero kay bagulbol sa asawa, kay wala sila santo sa pating ilang balay, gipangguba. Bagulbol siya, nagyaw-yaw siya, bahin anang audit. Pero asawang pastor na sila. Kay wa puno santo sa pating ilang balay. Katawa lang ko, wala ko sa sulti, nga akong balay wa maunsa. Alagad santo sa Adonai. Na naman, namati ko sa pulong sa Adonai, namati ko siyang tura, musa na angkon ko ang seguridad. Pag abot sa mga katalagman, mahilayo kas kakuyaw, matod pa, ug wala, unya kay angay ang kalisanan. Basta mamati ka sa tura sa Adonai. Kasi may among ipamatian, ang tinog mas imong pastor na sige kontra sa tura. Sige kontra sa sugog balaod ni Moises, ala sige mo ni paminawa, di ba? Pag abot ka talagman, ikaw kang imong pastor maglumbag panagan sa kalisan. Oh, mo na mitabo ninyo. Oh, tong bagyong Odette, pare sa Matutinaw, Badyan, takop sa Badyan. Gianod sa baha, patay. Pare. Nga naman, di man alagad sa dunay ng pare, alagad mas mga demonyo. O, tanawa, patay pare. Wa maluwas sa katalagman. Kaya nga naman, di tinuod ang iyang Diyos na gisigpa. Ang tinuod nga Adonai Elohim, ang Elohi Abraham, Elohi Yitzhak, Elohi Israel. Mamati ka sa iyang pulong, mamati ka sa iyang Torah, aron maangkon nimo ang seguridad sa imong kinabuhi, ug mahilayo ka sa katuyaw, ug wala kay angay kalisan. Bisan unsang katalagman, di ka malisang, pumalabot ng Great Tribulation, di ka malisang, pabuton man na ni puti ng iyang Satan to missile, di ka malisang. Isang unsang matangas katalagman, di ka malisang, basta mamati ka sa Torah sa Adonai. Di kay ang pulong sa imong pastor, ang wali sa imong pastor, ang imong paminawan. Timanini, kamong mga Krisyanos nga ang inyong ipaminawan o gituhan ang wali sa imong pastor, inay sa Biblia, inay mo basa mo Biblia, di mo mutuo, di mo basa, kay nagsalid na lang mo si wali sa imong pastor, timanini, inigabot sa katalagman, ikaw ang imong pastor, magdungan panagan, gumikan sa kalisan. Oh. Manay, tanaw na to mga igsoon. Oh. Tanawan ni mga mesianic na mga hilaw, uban mesianic na mga hilaw, outropod. Lisang pag-abot sa katalagman, kay hilaw man, di mamamati. Di mamamati sa Torah. Di mamamati sa Torah. Kay magtuman mas ilang gusto. Kay mesianic kuno sila. Kaya sige, sa pag-mesianic ka, kung di ka maminaw sa Torah, di ka santuson, pag-abot sa katalagman, mo bati kag kalisang. Pabanjing-banjing sa pangalanan, bati kag kalisang. Ecclesiastes 12:13. Kumani ining tanan, kusa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura o kahadluki ang Elohim. Mauna nga itong topic karon. Tahura o kahadluki ang Elohim. O tumana ang iyang mga sugo. Alang kini sa tanang tao. Kita nimo unsa ang pagtuman sa sugo? Alang kini sa tanang tao. Dili di ay kini alang ra sa mga Hudyo ang pagtuman sa sugo sa Elohim. Dili kay alang ra di ay sa mga Hudyo ang pagtuman sa sugo sa Elohim. Alang kini sa tanang tao. Alang di ay kini sa tanang tao. Ecclesiastes 12:13. Sayop ang inyong mga katarungan nga ang kasubuan ilara sa mga Hudyo o alang ra sa mga Hudyo. Sayop ang inyong katanungan nga ang Shabbat ilara sa mga Hudyo, ang mga kapistahan ilara sa mga Hudyo,
Ang sugog balaod ilara sa mga Hudyo sayop kana nga katarungan. Basa ang Ecclesiastes 12:13, alang kini sa tanang tao. Ang pagtuman sa mga sugo sa Elohim mao ang ilhanan sa pagkahadlok o pagtahod sa Elohim. Muna inyong timanan, ang pagtuman sa iyang sugog mga balaod sa Elohim mao kana ang ilhanan nga ikaw nahadlok og nagtahod sa Elohim. Kung dili ka mutuman sa iyang sugog balaod, ilhanan ka na nga wala nimo siya tahura o wala ka mahadlok kaniya. Munang useless ang inyong mga reliyon, kamong mga Kristiyanos. Useless ang inyong reliyon. Kaya wa mo'y pagtahod sa Elohim. Wa mo'y kahadlok sa Elohim. Kaya kung nahadlok pa mo sa Elohim, magtaod pa mo sa Elohim, mutuman unta mo sa mga sugog balaod sa Elohim. Tanawan ninyo. Di ba ang puro pagsupak, bisan pag mag-abot ay, nagbasa ko sa bersikulo, di ba mo react din ka? Inigbasa ko sa bersikulo bahin sa siyabat, di ba mo react din ka? Ebidensya, bisan pastor ka pa, ebidensya na nga wa kay pagtahod o wa kay kahadlok sa Elohim. Ano man, desidido manggani mong makigdebate sa sugog balaod sa Elohim. Nang sugo sa Elohim, tumana ang akong mga sugo. Wa siya mag-ingon, debatiha ang akong mga sugo. Lalisan ninyo ang akong sugo. Wa siya mag-ingon, anak, ang iyang tugon, tumana ninyo ang akong mga sugo. Pero, kung sige buhat niyo mga Kristiyanos, tuman ba mo sugo o nakiglalis mo sa sugo? Ha? Nagtuon mo sa sugo aron inyong gitun-an unsaon ninyo paglubag ni ana. Unsaon niyo pagtuis niya na, mo na inyo pagtuon sa sugo. Nagbasa man tuon mo mga sugo, pero gituis lagi niyo, gituon-tunan ninyo unsaon pagtuis. Ano na inyong trabaho? Kaya wala mo pagtahod sa Elohim, wala mo kahadlok sa Elohim. Pero ang tinuod ay nga nahadlok sa Elohim o nagtahod sa Elohim, kadtong tao nga nagtuman sa iyang mga sugog, mga balaod, mga kaigsunan. So, timan ina, tahura o kahadloki ang Elohim o tumana ang iyang mga sugog, alang kini sa tanang tao. Tao ka ba? Kamu mga Kristiyanos, tao ba mo? Tao. Basig mga unggoy mo, awa mo'y labot sa sugo. Kamo diya mga Pentecostal, tao mo unggoy. Kamong mga Baptist, tao mo unggoy. Kamong mga Protestante, mga tao mo, mga unggoy mo. Kamong mga taga-dating daan, taga-Il Shaddai, taga-GIL, taga-Kibuloy, mga tao mo, mga unggoy. Kung tao mo, apil mo sa maong sugo, kay alang kini sa tanang tao. Mga igsoon, alang kini sa tanang tao. Tahuraw kadloki ang Elohim, magtumana niyang sugo, kay alang kini sa tanang tao. Dito sa laing version, kay mao kini ang katungdanan sa tao. O ang tao gibuhat alang ni katungdanan kini sa mga tao, alang kini sa tanang tao. Mo na wa maingon nga alang kini sa mga Hudyo. Tahuraw kadloki ang Elohim, tumana niyang sugo, kay alang kini sa mga Hudyo ni ana ba? Alang kini sa tanang tao. Kamu dia mga Pentecostal, born again, Protestante, Baptist, unsa mo dia? Mga tao mo, mga unggoy mo. O kung mga unggoy mo, natural, wagin mo'y labot ang kasuguan. Wa mo'y labot sa mga sugo sa Dunay. Pero, muangkon mo nga tao mo, manubag mo, unya sa adlaw sa hukom, kay mga tao mandaay mo, pero wa mo magtuman sa mga sugog balaod, manubag mo unya sa adlaw sa hukmanan, sa adlaw sa hukom. Sa atong Adonai, mga igsoon. Ano man, ni as versikulo 14 sa Ecclesiastes 12:14, hukman sa Elohim ang tanantang buhat. Kita mo na? Bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man kini o dawtan. Kung hukman sa Elohim ang tanantang buhat, labi na ang imong pagkamasinupakon sa iyang mga sugo. Hukman kagayod sa Elohim ni ana, mga igsoon. Munay timan hukman sa Elohim ang tanan kang buhat. Ang imong pagkamasinupakon sa iyang mga sugo, hukman ka ni anak sa Elohim.
ang imong pagpakigdibati sa iyang mga sugo, hukman ka ni anak sa Elohim. Ang imong pagpakiglali sa iyang mga sugo, hukman ka ni anak sa Elohim. Timanin na ninyo. Karon nangising-isip pa mo. Karon dagko pa mog mga lawas, dagko pa mog mga kaon. Kay wala pa man mo abot ang adlaw sa hukom. Pero inig-abot na unya sa adlaw sa hukom, dito na mo manyabaw mga pastor, mga membro nga gapalingog-lingog sa kamaturan. Mo na'y tinuod. Karon sige, pwede pa mo makatawa, pwede pa mo magbugal-bugal sa nagwali ka ninyo sa kamaturan, pwede ko ninyong bugal-bugalan, pwede ko ninyong katawan. Kaya wala pa nga abot ang tukmang panahon sa ang adlaw sa hukom. Di ba? Dagko pa mong mga lawas, dagko pa mong mga kaon, kaya nga naman. Nagtuo mo, gipalanginan mo sa inyong pagkasupakan. Nagtuo mo, gipalanginan mo sa inyong pagka masinukulon sa sugog balaod sa Elohim. Pero unya, inigabot unya sa adlaw sa hukom, amo na giingon sa panultihon. Panultihon, uno gyapon mga igsoon, na katawan ko usab kamo kung aboto na kamog kalisang mga igsoon. Muna matod pa sa panultihon gyapon. Uno 24 ngadto sa unahan, 25, 26 ba na. Matod pa dire, tungod kay ako nagtawag ug kamo nagdumili, akong gituy-od ang akong kamot ug walay usa nga nagtagad. Og nagsaliko og gisalikway ninyo ang tanan kong tambag og dili buot sa akong pagbadlong. Ako usab mo katawa sa inyong katalagman. Ako magtamay sa diha nga aboton kamo kalisang. Timan ini ninyo mga igsoon. Timan ini ninyo. Di mo kaipsot ni ini pag-abot sa hustong panahon. Sa diha nga ang kalisang moabot kaninyo sama sa usa ka bagyo o ang inyong kadaot moabot sama sa usa ka alimpulos, sa diha nga ang kalisdanan ug kaguol modangat kaninyo. Magsangpit kamo kanako apan dili ko kamo tubagon. Mo na isulti sa Adonai, dili ako motubag. Sila mangita pag-ayo kanako apan dili makakita kanako, tungod kay sila nagdumot sa kaalam ug wala magpili sa pagkahadlok sa Adonai. Kita nimo na, wa man nila pili ang pagkahadlok sa Adonai. Muna daa diya mga igsoon nga mataga mo diya. Timan ninyo mga igsoon. Kay dili ni komedya ug dili ni tiyaw-tiyaw. Muna nga agdag yun ninyo, pagbaton yun mo kahadlok sa Adonai, mga igsoon. Pagbaton yun mo kahadlok, kay kung di mo magbaton o kahadlok, pait yun ang inyong ganatan. Katawaan mo sa Adonai, inig-abot o niya sa inyong kalisdanan. Kaya waman mo pagtahod kaniya, basta nagklaro. Panultihon 1:24 ngadto 29, basahan na niyo klaro mga igsoon. Kay wa magkomedya nga dunay niya na sa pagpasidaan kaninyo. Tungod kay ako nagtawag, sige tawag nga dunay pinaagi sa mga iyang mga magwawali kung sapos gigamit sa dunay sa pagtawag kaninyo mga Bisaya o ay labot sa mga Amerikano kay sila kasabot nako. O ay labot sa mga Tagalog, di sila kasabot nako. Pero kaninyo mga Bisaya, kanunay nagtawag nga dunay sa pagbalik sa Torah. Gamit ang iyang ubos nga lagad, Matip Gideon Silva. Di mo magtagad, di mo maminaw. Wanay problema nako. Kamo ang naay problema. Kung di mo maminaw, dili nako na problema, inyo nang problema. Kay manubag mo pag-abot sa adlaw sa hukom sa dunay. Tungod kay ako nagtawag, ug kamo nagdumili. Akong gituy-od ang akong kamot ug walay usa nga nagtagad. Di ba? Di mo magtagad, dili na ko na problema. Problema ninyo na. O gisalikway ninyo ang tanan akong tambag ug dili buot sa akong pagbadlong. Ako usab mo katawa
sa inyong katalagman. Ako magtamay sa diha nga abuton kamo og kalisan. Ano sulti sa Adonai? Sigag sabi sa Adonai nga Adonai si katawan nimo. Katawan ka, ina Adonai. Mirisi nimo daw. Ala sige daw, dagan yun. Ang Adonai mo katawa pag abuton ka nagkalisang. Sa diha nga ang kalisang maabot kaninyo sama sa usa ka bagyo. O ang inyong kadaot mo abot sama sa usa ka alimpulos sa diha nga ang kalisdanan o kaguol mudangat kaninyo. O niya sila mo sangpit kanako apan dili ako mo tubag mo na isulti sa Adonai mga igsoon. Tapos katawan ka pa niya. Sometimes siya sabi, Adonai Yeshua, nagiwali sa ni Brother Gijon. Ang Adonai, di na tubag ni mo, katawan ka. Ulahin na ang tanang. Sila mangita, pag ayaw ka nako, apan dili makakita ka nako. Tungod kay sila nagdumot sa kaalam. Ang pagdumot sa Torah, mo'y pagdumot sa kaalam. Kay ang Torah, mao ang kaalam sa Adonai. O wala magpili sa pagkahadlok sa Adonai. O sige mo sa Ecclesiastes 12, tahura o kahadlok yan Elohim. Tapos wala nimo pili ang pagkahadlok sa Adonai. Unsa ang tinuod nga pagkahadlok sa Adonai? Kanang pagtuman sa iyang mga sugo. Kung tinuod ka nahadlok sa Elohim, tumanon mo ang iyang mga sugo. Pero pag dili ka mo tuman siya masugo, buot ipasabot, nagdumili ka sa pagkahadlok sa Elohim. Wala mo piliah ang pagkahadlok sa Elohim. Kaya ang gipili nimo ang pagkamasinugpakon sa iyang masugo. Nahadlok ba na sa Elohim ka ng tao nga makikidebate sa sugog balaod sa Elohim nga mabasa sa Biblia letra por letra? Kamong mga pastor, nahadlok ba mo ana sa Elohim nga naasab Exodus 20 nga giingon diya, remember the Sabbath day to keep it holy. Tapos imo nang lubagon, imo nang dibatihon, nahadlok ba ka ana sa nagsulat niya na? Nga ang tudlo sa Elohim mismo mo'y nagsulat, asa imong kahadlok? Kung imong dibatihon ang giingon sa pulo kasugong nga hinumdumi ang adlaw ipapahulay, balaan na kini. O niya, imo nang dibatihon, ang pangutana, nahadlok ka ba sa nagsulat ni ana? Nga ang nagsulat niya anak, dili si Moises, kundi ang Elohim mismo, pinaagi siyang tudlo. Pero imong kaya nga lubagon, imong gikaya nga imong nangahas ka sa pagpakigdebate niya na asa ang imong kahadlo. Batok sa Elohim, wala. Asa ang imong pagtahod, isip, respeto, pagtahod, di ko ano, wala. Tudlo sa Elohim gasulat anak, hindi na ko nagdebatihon. Di ko mo debate anak, brad, bahin anak, ang anang gingon hinumdumi nga daw ko paulay, kay tudlo gunas Elohim nagsulatan lang. Ayaw di pati yung tanak. Mo na'y pagtahod. Og mo na'y kahadlok. Pero kanang nakigdebate. Mutuis ni ana og makigdebate ni ana. Asa ang inyong kahadlok? Batok sa Elohim. Asa ang inyong pagtahod sa Elohim? Wala. Wala. Mauna na diya. Wala mo'y pagtahod ni ana sa Elohim. Pilde mo, mga igsoon. Inig-abot sa katalagman, manyagit mo, katawaan mo sa Elohim. Katawaan mo niya. Imanin na ninyo. Karon, maayo pa mong makatawa, maayo pa mong magbugal-bugal, dagko pa mong mga kaon, tambok pa mong mga lawas, ewa pa man maabot ang adlaw sa paghukom sa Adonai. Pero inig-abot, tiyabaw mo. Isaiah 66:2 na itampag dire. Ngay mo ni nindot mga igsoon, ako'y nagbuhat sa tanang butang, busa ako ang kining tanan, nag-ingon ng Adonai. Angay ta mahadlok sa Adonai kay siya nagbuhat sa tanang butang kanang imong mga kaptangan, di na imo yan sa Adonai, pero nganong imo mang debatihon ng iyang pulong? Nganong imo mang supakon yang sugo? Lingi ako nung nasa imong palibot ka ng imong mga panimalay ka ng imong mga kaptangan nga gibutang, binuhat sa Adonai tanan. Pero nganong mangahas man ka sa pagpakigdebate siyang pulo. Anong mangahas man ka sa pagsupat sa iyang mga sugog balaod? Na binuhat man din niya. Kanang imong gihuptan karon, kanang imong kinabuhi, kanang imong ginhawa. Iya na as Elohim. Kunya, nganong di magkamahadlok nga makigdebate o musupat sa iyang mga sugog balaod? Malitingan ninyo. Apan,
Ang akong kahimutan, matod pa niya, mao ang taong mapaubsanon o mahinulsulon o mahadlokon kanako sa laing bersyon o nagakurog sa akong pulong. Katong nagakurog sa iyang pulong, matod pa niya. Mo'y iyang kahimutan. Kinsay kahimutan niya? Ang taong mapaubsanon. Kung saan na mapaubsanon? Mudawa sa kamaturan, sa walay daghang lanas, sa walay pagpakigdibati, o mahinulsulon. Kung sa maning mahinulsulon, hinulsulan mo ang imong pagkasupakan sa sugog balaod. Hinulsulan mo ang imong pagkadibatidor batok sa mga sugog balaod. O mahadlokon ka kaniya. Kung sa maning mahadlokon kaniya, mo nang giingos si Ecclesiastes, tahora o kahadloki ang Elohim. Ha? Tahora o kahadloki ang Elohim o tumana ang iyang mga sugo. Dapat magkurog ka sa iyang sugo, magkurog ka sa iyang pulong, dili kay mga hasinoon ka sa pagpakidibati sa iyang pulong. Manigingon lang, how dare you? Ha? Wa ka mahadlok sa Elohim nga na mutuis sa iyong nga sugog balaod. Kinsa ka ba uloy? Ang imong kinabuhi imanhi ana ara sa buho sa imong ilong. Timan ina nga ang imong kinabuhi naara sa buho sa imong ilong. Mga igsoon, ha? Ang imong kinabuhi naara sa buho sa imong ilong. Muna nga kahadloki ang ilong. Ayaw siya supak-supak ka. Tumana ang iyang mga sugog balaod. Kay munay, kay alang kini sa tanan mga tao. Dalaygon kayo ang tunay. Tahora o kahadloki ang Elohim o tumana ang iyang mga sugo kay alang kini sa tanang tao. Ecclesiastes 12:13. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Chai, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong kubos nga alagad diha sa Adonai, Matip Gideon silba magaingon kanyang kanan nga mulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo o magatuman niini hangtod sa sunod na mga panahon dito sa Adonai. Baruch haba Bishem Adonai, Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.